Ato tanya kansalan. Kansalan? Kansalan. Gusto mo tayo sa? Alas 12. Alas 12. Oh, sige. Siyempre sa kapulo. Siyempre sa kapulo. Ito lang ka? 1, 2, 3, go. Wakti pa kayo siya. 1, 2, 3, go. Dito daw ka. Dito daw ka. Ako? Di, solo ni dito. Solo lang, sige. 1, 2, Isa kita kuntiin. Sige. 1, 2, 3, go. Wait, no. Una. Ito nga. Ang. Ha? Da? Sino mo tanya prank? Hello? Papo magugyo dito. One daw. Jim! Ano ba, Jim? Picture rin ako. Dire. Okay, dire? Tindog. Tindog kay. Ganahan man ko guging ani nga style ko. Tindog. Ha? Ganahan kay tindog doon. Ani lang, ana. Tindog Okay ba? na dyan. Tindog ba para Iyan pantayo? kay mo kamot. Kamot ni mo ba? Mura man kay nalibang. Bumang ko ni akong kwan yun. Pang profile ba? Tindog daw, Profile tindog. ako ni. Tindog lang, tindog. Pang profile na ako ni nga. Sige, na picture rin ako, Jim. Tindog Okay na? man. Ana lang. Okay na? Ati Ana? ba? Ha? Ati kayo tindog ba? Madawat sa kamera. Ito, sa? Tindog. Tindog lang. Ay, una, tata. Ito kay nindog na forma, no? Tindog ba? Tindog. Ah, Ano tindog. ba? Ako kayong sayang Ano ka. daw? Yan go. Kana? Kana. Na. Okay. 1, 2, 3, go. Kana ka? Oh, waki sa, waki. 1, Okay. 2, 3, go. Okay. Da? Okay na na? Madawat sa kamera ay. Okay na na, ay. Kamu na. Profile. Ay, murag ako ra may picture ani. Dito na pug kasunahan kay pareha ra ta tanang background ng magpa-picture ka dire. Mas Sige, mo diri daw, tindog yung background diri mo. Ha? Tindog diri mo. Yan, tingalis lo yun mo. Dito ko background. Oh, Hindi daw. ano daw? Tindog. Ah, isa, ano lang kay. Pareha, mabukas ako aga niya naglingkod. Dito ka lapit to para pan kay ba. Silaw kay ba. Sundok-sundok. Gani. Ako may nga taon na magpungko. Baka na ng mga kuan nga sige na lang tagpungko. Pungko Dito ka tanan. lapit to dito, dito. Pre, Okay. tindog ba? Gina? Lain na pong informa. Mana? Lain na pong Fight na to, fight na to, fight na. Ha? Larga na. Dai na po. Para na kay pidian ba? Ay, kuha na imong liog sa. Sige. Ka gunit. Sa man imong liog na. Iman. Ah, ay. Ang imong Sige, sinila ba? okay. Ha? Ito tiket kayo. Dili bantay ba? Okay, Tarong, okay, dili okay, bantay ba? Unsa di ka? Tiket kayo. Ha? Ay, gunito. Tarong kay mo sinina ba? Oh. Ana, uyog ka. Kunot ba? Kunot. Nasa ba mo kunot kayo? Kunot kayo dire yo. Kunot kayo ba? Wala. Oh. Na? Ne. Ano? Pwede. Na. Right. Ah. Ano? Okay na na. Fight na. Sure na po. Tara na ako daw. Sure na po dire. Daw, kani kay bapo ka dito. Mo ah may cellphone, ikaw man cellphone. Ikaw Ikaw man daw. Ikaw daw. Picture ba? Dili na kita ba? Okay. Ako tel ba? Kita man kani magkutilo. Picture ko ba? Dito daw ka, dito daw ka. Ah, may cellphone na ito. Ikaw man tong may cellphone dyan, di ba? Sure sa ako. Ako na. Sure na ko dire. Ako ba? Picture eh. Kaya Picture pakita ako ko. dire. Kuhan dyan ha. Sige daw. Picture Picture daw na ko ko dire. dire. Picture ko ba? Asa ikaw asa ba? Picture Picture ko ba? Picture ko. Picture ba sakit na Picture kayo ba? ba? Sige. Picture na. Isa-isa lang Ah, ka ba? basta- Ako may nakauna. Kuhan lang. Sunod lang mo sa ko. Ako yung mauna pa. Sige mo gunit ra. Oh. Akong tail ba? Sige na ni magkuano. Ayaw ba? Picture na ko dire. Cellphone ba? Cellphone ba? Namdo si mo ah. Wala sa ko. Picture na Ah, ko. cellphone. Ikaw picture to. Oh, picture lang ako dito. Picture lang. Sige lang. Alam sa ko. Adili ko. Ikaw lang. Nindot man tayo mo picture ganihan ha. Picture sa ko dire ba? Una hagay ko nya. Sunod ka. Ay, sige. Picture sa ko dire ba? Picture ko ba? Sige na ba? Picture ko dire ba? Ikaw Sige na ba? Sige na ba? Cellphone Picture ko ba? Kuha mo na bitaw mo. Sige na ba? Picture ko ba? Dulo lang, ikaw lang lagi. Ikaw lang lagi. Sige na ba? Picture ko ba? Picture mo. Jim. Di ako na lang. Ano? Ako na lang picture ba? Picture ba? Ako sa nila. Dapat ako yung una ba? Ulihan na ba? Ako sa ba? Ako yung una. Ako din Sige, ikaw.
Kanin mo eh. Okay, picture ka ba? Na. Okay na? Tindog. Dagana. Tindog. Ayan, ano lang. Ana. Okay na? Ha? Talikod sa mong duha? Awan. Talikod sa mong duha. Basta talikod sa mong duha. Asa? Ikaw na, kay init kayo ba? Saan naman sige pangita diha? Walang 500 ba? Ha? Walang 500. Pasig mao na eh. Hoy!